papanam, Elmer. Apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunion. Ay, itaday jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nak ikuyog. Awang mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga no si kantulat asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabian ka kaday. Mag-overnight kamay ti resort apa panamay. Iso bigat ton nga gawid ha, krimay. Kurt, nangalaam nga di ta leather jacket mo. Gan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadi malang bakay. Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti day taaya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nagbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magtuna ka mamay. Hirurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagaklaan mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpasin na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ije papanam. Sumngaw ti ang dud mo ije kapudutan. Ay na. Resort di pa panak. Agdigo sakto jay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na ane. Babo kan Elmer? Ay, samot unay mga bats! Hanggang nagpudot. Apay, di ka mapudutan di ta leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyay, rugyan tayong tagsyat. Siyakti gumatang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pare Elmer. Apay, ang nagtrabaho mi tangay, pare. May sak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupad lang matsmani ka, pare. Medyo lang, may pare Luwais. Kaya nyay, gumatang tayo na itisat tayaw. No kasta, agawid ka na iji lugar tayaw, pare Luwais. Juan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. So nga kuyog tanton nga gawid dumalpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kawin ah. Ay, aray, agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, ma, diyan mo naalatay wallet kon. Ay, kung first ko lati naalak. Anya? Bayadak daw no makawid ta. Promise! Anggal, isubli kong to'y leader Jackie mau. Kanto'y kalugong mo kong bots mau. Ano na ito nga angot? Nagang dudmot to'y jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Unay kamitag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ha? Agpaisaw. Thank you marod angkal. Pagligos ka mamad. Unay mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang set. Gusto nga yung basura ka. Anya? Sayang? Kat nung nagbangsit mo nga ba? Di kansamon kami nagdigligaw, Selmer. Yan, kalmat. Digdi ko sa amin, ha? Ada ni pare Elmer Mare. Ay, rimwarmat pare. Apay ka day? Kwa? Singirat ko matay inutang na akwarta kiti reunion me. Kasapulak namin na, taga-playa kiti sa bali at trabaho, kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti arak, iti reunion mi ngagkakaadalan iti high school. Nagdisnudo mat kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mata pinilit, Maray? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000, Maray. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat, agsubyak to lang arutan yung madamdama, Maray. Sige pare, pasensyakan. Imbangam ko mga awang kwartak, ah? Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbayin. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo.
Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Baybayan na ka day. May mayatang ti kasta, ang ti agbisbis yaw. Ay, di ka laag ba? Hindi tikas tangar aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga oray saan mat. Makamuda, ano mamati daw no saan? Apay problema aday tang. Mangibabain ka. Uray ko man, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta ke naglalastog dagi jibat saw. Kapot ta profesional dan. Kung nang malasino da ngagsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan ah. Ay, ingka kabayadan dya utang mo. Di ka laagbain. Pagbayag ko ngay. Awan na. Bayadak to. Ano malak ti sweldo ka nagkarpintero kan nanaadureng? Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay ading ila. Tao maya mamangan dito'y pakanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay tay sigod adeng. Okay. Sige, mabiit laan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumam. Ay kwa. Agdanumak pa'y laita. Patuloy ka adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na daw. Regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday to ngay engineer. Lukatam ah. Ha? Wow! Bangbanglo! Imported sapay day toy. Ay wag. Ginatang ko iji brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na adeng. Sige. Inakaon. Ay, pakilistampay man ladikin ng konya. Awan mo nga mimbarya. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Dalang araw. Agyaman na ka. Ay, agsublak tumanay. Umay kanto man ang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, Chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, biit! Apay, ay Nakitam jibang banglok nga intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo Nakikita ka day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga. Intad na nga rog kanyak, ipadawat ko pa'y laang. Ay, sapay imported day dya abang banglong. Tsak pa'y lang naus-usar nga maawan matan. Biro ka Nalipatan na siguro tinangikabilang. Tulungan lakman nga rod amang birok tapno mabiit. Uragan ano ka? Di mo mabirukan day gayain. Tama nga nun, nalipatan mo yung tab mo gaya. Jak nga rod intad. Apay ay nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka Tanay, handa pa'y aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ta engineer mo. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayatay jay. Kan tagaan no Wen, barupay. Takas namat timbagana. Kan tagabangir nga ili. Gat, inaklon mo Saan pa'y tagpakiputak mo't basit Tapno di na ibaga nga easy to get Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngayon na. Imposible ginatang na. Kawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na niyan tinabalik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bag. Tarumwarak na madamdama. Sakbay nga igawan na kila. Awatan ba itaw, inay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukatam
Asan abag da ito eh? Irigalo manan kanya, engineer. Well, barang matinagan tiri nam kanya adang. Ke aklunin na matay. I love you. Ay, malawanan. Nariknak mo at kinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmat arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay, Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa ko, Elmar. Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Idida mo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro a sandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day chay? Akim bagay nga rod iti sapsapulam. Kat no ilakok day chay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingi na basit, tapno da kumamat ganan siya, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmar? Indalam ti baga niya. Pangusara ngay, kapang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki ta, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmar. Asino kumangay ti sabali ang mangala? Ang mga nun nalipatam man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kag pastag pabasol, Mike. kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Kun ipasarnak man, iti balay yung. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat kindadaktil mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babae. Sampay analpas di balay, Mike. Madama pa'y lang nga matartarimaan. Siguro, dakil ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wala! Ay, dakil nga ron tagastos ka. Milyonan. Dakil nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan, numano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon ka mat nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakil siguro ti sweldom. Saan man na dahi ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Ti pananggi kasar mo kanya. Saan Ti pa nag-date ta Nabayagan nga wawisan ka nag-date. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At numaramid ka ti kayat ta. Hindi na mula ganay. Kaslasan tamit nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko basta irukma, no sa anak pa'y ikasar. Ti kayat ko, nasinawak maidatag iti altar. Ha? Bukas ta, nasinaw ka pa'y? Tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Kada boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupason na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amo na kaniti pamilya na? Saan pa'y? Lupason na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi la ko mga rod, tagpay so dagit ang ibagbagan na. Pagduado am samag jay nobyok, Sebyo. Yes, jak ilipak. Ngam sa bali tirik na kankwana. Kaslaglas-las tog. Kasla sana mapagtalkan ti panagrup-rupa, ken tigtignay na. At ang samil lalastog ginubyom. Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kapsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom imbag ti family background jay nobyo. Di ka basta agtaltalagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ila, mabalintag daw iti pabaor. Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwarta. Bayadag into no may abulan.
Intun maalak ti swel daw. Ha? Nabiting nga rop ti kwarta. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdaktil tumo na balay. Mano aya ti buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakkel sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakkel di pakanam. Ada pa isturmaw. Ay, adamot kit di urnong ko bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. Adda yor urnungak agatangan, Elmer. Why? Bayadak intong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Inumlimbang anak mo tayo. Di nang samot malagi, pantay utang na kanya. Ay, siya kung tiagkid daw iti pasensya pare. Mangibabain nga day dya lalaki. Remy, inkakitahan di asawam. Madamaman ti panagsugar na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Ah, ni, Jack mo, uncle. Nakakita niyo kan kwa na tata. Tayo nakman danunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adun tinautang na kanyak. Ang jak namnamaan na ngagbayad ta mapaayak laay. Ayan na ka di tata. E sigaw na pagsusugalan ra. Among magyay ayuyang na. Ijay ti papanambaraw. Sika ka di ti asawa ni Elmer manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanan na ko Namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imaya. Tapno umayak ang kid daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Timbaga na ngawan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga imaya, tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanya, manang. Kiawaran ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanya, manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan manang. Uy no, talaga pagpungpung tutunak day jaya lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Ulbang! Ay, anay ko, anay! Di ka tumpa. Nasatagtakan, Elman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay! Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na! Pag sinuplatan da mo itong panay. Kunam nga engineer ka! Kamsaan mat gayam! Ay. Ulbog! Kunam anapukaw dagiti sapsapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim! Yan, anay, pakawanan, bakit? Suray. Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmar? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer! Anya, ay. Pinagsinsin nublatan dak at tinungtong pa daela kan ti asawa. Kat ure lalim mablabasi ti rupak kapuiti katutungpada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak matan ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay nay ayok kat kaasinan napakawanak matlaan. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abidut ko, iso ang nagbalbaliwakon. Alakastan, di pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan, di pakasaritaan, di pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos dagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana!
Hello! Naimbag manan nga oras yo. Dahiti manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kani pagayam tayo ang naglingad, itinagan na bunjeng. Ngamsakbay na hello pay kada fair dolo dita Bulacan. Dari sa Rivera kan dagiti gagayam na ada Jacqueline Pachaw, Russell Catalino, Linda Anglib, kani Annabel Anayasan, kani Ma'am Imelda Inero, dita Asingan, Pangasinan. Kastiman, ti surat ni Pagayam, Bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak, kayat kumatapay drama ti kapadasak. Sakbay ang nangasawaak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kadito, eh. Sika at agilibre man yan. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi ah. Ang kimarong raw. Sayang na. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nak mo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kay Din. Sige. May sa labis ko. Yan may sa adyos. Ti kabailak nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawa na. Kaano aya? Siga kaano ti wayam? O sige, umayakin ton bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang itasing. para asin lang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam igi-store. Dagijay manan chicks mo. Oray lakit din ay ito asawak ta agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan ti mangisukat king ka? Sika laing ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sikakit ti mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayin, ex. Pasin ti amin kada kami. Pas is pas. Oho, imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro dahin. Sika lang ti love ko na kami. Promise. Sarad nga tikas na nga ramid mo, Bunjang. Di nakpagpungtutan. Tama nga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Diyak amo di tang asawa. Simroman ti kinalaing nga gimo. Apay, at the chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor arami dun. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak. Wan, at akarbangan na agimong. Yung awan mo't madingar aramidag. Nadalos ti kong sinsyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbagak aya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakit? Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kasi kang amin, bakit? kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat men ti amin kada kami. Napalabasin day di.
pas-ispas. Jakpat yan, day ta. Pas-ispas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyala, kita. Papanawam day di babae. No di mo kaya't nga agapat Ay na, awan mo tirong mga pagapahan ta. Awan mo't madigar aramay na. Di ka nagyaman ta at nakatulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiag kastawan. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw, nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan itinatuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun, nanang. Anyat sang-sangitam, maya. Di manugang yun, ah. Nanang danit ang dalo si Jibalay. Adinem pakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang MJX natin na yaban ng aglaba. Asinumat nga ti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimad arik naday ti tunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mo lang, dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pa'y lang nga umdas a pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. Saan ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay? Anyat masapul mo, Jonah? Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga? Agpa-body massage kano. Anya? Ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawa? Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho k ije salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawa. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay ko kunangay. Kunana mat nga agpakukaw. Ay sakton ti mangkukukan ko na. Adda nail cutter mi dito'y balay. Pumunag ka, Jonah. Ha? Lumalpas na kaserbisan. Isublat mo ni bakit ko. Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakat mo, Bunjing. Ha? Ay, saan natin? Agbinulan kami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kaya paspasugnog. Tawa mo madingar aramida kang ka. Anya kamatan? Ang damot ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam jay pa ex mo? Unay laki din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo tigay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ting kasar ko, ti inasawa. Si ka ti reyna dito puso. Awanin ti sa balibay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kiten. Masurunakan ka Bunjing. Inayaban man kanugaya mo da di adyo na di balay Bunjing. Pagsinsin nublatom kanu idakin ni Mayang ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw, naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang, kan beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababay.
Taex mo kat nga rod ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pag-imunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pag-imunang pailaan. Saan mat nga rod nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabas mo't apa nag-imon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pag-imunan na amin nga ex ko. Kat amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ayaban ijay balayo tagijay ababae. Ay na, kwartak ti tangtangtan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tikas ta. Anya? Kan, ay, diyan man amon anang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay nanang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo, Bonjing. Mismis utan na man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na maya. Kasla ka na yun ngami nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina ko. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti pa naglablabadak kan pa nagdaldalos ko iji balayo. Ay na umay kakit di maya. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pag-imunan naman. Ay baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba ka mo. Ay, basta umay ka aglaban no biga mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki di ti papa nakita. Agyaman ak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni Mare. Ah, napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mo nga da importante apapanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rudan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimbang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram. Ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagijay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasindak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Nagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti adalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa'y naigibalay da nanang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang mat. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man mat. Oray sag paminsan laang. Nadadaal kat jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances dayjay. Ta iso ti trabaho na. Ay bam tuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakkel ti discount ko. No iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Limbag nga oras yaw, bunjeng. Maala, sumrat kan Loreto. Okay, maray.
Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkas na. Nalaing nag-repair ni Loreto. Kandak ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Kan agluto ak itinaimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, pusto pa'y tayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Mas lawan delikadesa matigas na aramidam ah. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsi na kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti Romban! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Sa anak amanhig! At darik na kamasakitan! Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana! Ha! Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha! Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak! Amo magayam ti masakitan. Adamat gayam riknam. Yung mapay-hapas pasakitan na. Ha? Adama gayam riknam makasta. Ngam apay akanayon mo nga yapan dagitex mo dito'y balay. Apay punjeng. Ala, Roslo, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Yakon ulitan dahil dyan hinaramit ko. Yakon ayabandag dyan nga ex ko dito ba? Promise, promise. Ala, huwag nga, gusto na. Surin, Wan. Ayatin ka ba kay? Promise. Liklik ako nga aramidan iti saan mo akaya. Basta di ka ba doon makikuyog iti dahil dyan ang Loreto, Wan? Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you, tunakay ko. Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Kat itaan naragsak kami nga agdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam bunjeng. No anya timulam, isuntumot laang ti apitam. Isuan na saya ato na ita nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung dagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, patgan mi papagayam, naimbag nga orasyo amin. Siyak man na ni Manang Yabianang amang kabkablaaw kan mangkum kumusta kada kayo amin, papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa wano drama itakat manipod ka ni Mina sana pudpuno anagan. Ngamsak may nakablaawan tayo mampa ni Jetro Bulusan, Jing Montero Natividad,
ni Ma'am Sisa Canuto ken ni Ma'am Victorina Luis. Kastiman ti surat ni Pagayam Mina. Dear Manang Biyanang, may saak abalo. Adaman mo't kayat ko pa'y dramakan ka. Saan ko la kapadasan na ito'y no di kat kapadasan may itikabsat ko apadak metla abalo. May papanday to'y itilalaki ana boyfriend me. Rugyak ti agsalaysay. Ne, papanan nyo nanang. Mapadak man iji kampusan tao. Sarong karak man ti tanom day di amang kong apong ma. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainop ko ngamin iti rabi ay. Ay ayabanak ka naw. Kuy-kuyugan nak ngagpasyal. Anya? Sa balay ti ipasimuda agday jay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinagkaysabiag ay manyak mata. Kakaiso na ngawan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang, Iso nga inakman mangitog kal iti kandila iti pansyon na. agawid kayo nga rugje probinsya, nanang. Kapilitan ah. Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag mo na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga kanti pansyon na. Isa pulik ah. Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno adda ka doa. Sige, tapadasag tagpakada iti busme. Taglangan nakpay lang arod iti trabahok, nanang. Papanan nyo nga gina. Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanom day di amang ta. Manang pilang. Umay ka. Ay kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tay pensyong ko. Mapantayo ka da Juna. Aglugan ta iti lugan da. Isaw ti agmanihaw. Wen manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Jonah ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na. Nakaparpardas nga agdrive. Sa dino ngayon tayan di pansyon ni apong. Wen nga raw. Nabaliwan mo't nga binan ti style ti kampusan taw. Uwang nga raw Kan imadun ti pansyon di daw Nagdadagkad dan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana. Akuyog tamina. Ni Jonah ti sumina. Sige nga raw. Ijay kan abanda, Juna. O sige, nanang. Agpukaw kayo, numapukaw kayo, Ay na, amang miilpidyo ay di nakadialalaan na. Kayat ko pa'y diagbiag. Ubingak pa, amang. Iso adi nakadisuksukunan. Kayat ko pa'y matiag papas nga agbiag. Kas may sa abalaw. Tamo mat no kasano ti stress ko idi di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nakpa'y suksukunan, wan. Pangasay, mamang milpijaw. Why, amang bilpijaw. Di na kami pa'y lasuksukunan nga agnamsat. Takayat mi pa'y ti agbiag. Nanaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida Kasta magtime ti kinabalo may. Tagpada kami ngarot kini ading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang bingal video ay Saan na dito ti pansyon ni apong? Ha? Sa dinungaraw. Kaiso ba da ito siya? Iti day di abanda. Sa bali day ito dungdung awan nyo. Ha? Kanunagan na mo da ito'y nakasurat dito Ilpijaw, pati ti apelyido, parehas. Sa bali nga rodante. Kitaan nyo mati spelling na anay sa balay. Kin Elpidio Senior day ta. Ha? Ay, wan! Senyor mo't nga agpaisaw. Ay, just kay, kunak ano iso da ito yung ti pansyon ni Apong Mau. Nala, umay kayon. Nabiro ka kung tayan ti pansyon ni apong. Aday tan ti pansyon ni apong Elpidio. Ay, wan. Da ito ti gusto nga spelling tinagan da di tatang, mena. Wan nga raw, manang.
Hay. Akit, ituloy yun at agdong aw, nanang. Ante, Ah. Jak makadungaw. Uray siya, makaisa makmating. Kasabali gayam di dinong awan tayo di apanchon. Wengaw. agkatawa da din. Gumatang tayo iti babaw, tagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo, nanang. Wen, tapno masumang tinay tagtagainup kaw. Ti panang sukon ni apong mo kanyak. Jakpay kayat ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kon ti pensyon kaw. Nayunam ta kurang dayta anak kaw. Oh, adtoy. Nayunak ti kwarta, Mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you ah. Mina, asino day di ala kay anak kabado itinalabasay? Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita. Ngam jak mo't amaw. Kaduan sama ni Rongkilyo akaruba tayo. Kun nga raon. Isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman. Tadamagak no asinaw. Ay na, ingkaki di asikaswan dagiti agsangput a bisita. Siya kundi mapanmang damag no asino dayta. Angkel ko te kaduak na. Naira na pimasyar di tabalay. Iso nga inawis ko matin nga umay makipangan. Ta nagawis da Diyo na nana. Ay kasta ka day. Wina, nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo, Rongkilyaw. Imay idain, ngam saan nyo nakita nana? Ay, kasta. Ay, mangan kayo lataan, kapsa. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay, uwin akabsak. Agyaman Angkel, iso ni nana bilang. Isumot na angkel ko asuto nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka, pilang. Uli tagayam ni Rongkilyo day jay. Wain ka ba, guys? Sa dinak inayaban. Tapno na amok mo't manang. Ay na, busy ka edi kalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamam mo kaya. Wain mina, kat amaw, balo gayam day di asutaw. Aya, padata abalaw. Wain, isumot timbaga na kanyak edi nagsarita kamay. Inala na pa nga ti cellphone number kaw. Ha, apingin nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya, Nanang, papanan niyo. inak man ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numapanglaws. Ni, adapay lang nabati aya. Awan samot kan. Impabalkot tayo amin di kalmanan. Adapay mo't. Inak ito din, tasayang matlaan. Pangtadan nyo nga eh. Komporme Di ta kasit ga nakaaruban tano di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan ani saling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti daduman Hello? Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adan ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsak. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, agyaman nakakabsak. Ay na, urayo mong tiyo malukong mo, ta ibalis ko beig. Sige ay, sa anak matkit day ngagdardaras. Ay, umulag ka pa yung arog, kabsa. Anya naga mo ka din? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? No kasta? Balo ka mo lang, Mina. Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadang arog ka doon kabalo Kabusa mo gayam ni Pilang. Isumo lang agkarupa kayo Wen, ngam ubingak iti 5 atawan. Kung nakidi agkambal kayo. Ay saan, suto?
Alala, mabilang, ta ibalis ko, to impadigom, mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsong kagaya, mina. Winsuta. Impagman, siya, manalo ng lahig. Ado siguro timula man niya. Idi ita, awalan. Nalako kami na rin. Narigat ang garden ita, taawan danaw. Kasta aya. Ewan, mabaling alain ti cellphone number mo, mina. Ay, katun na. Day talaga yam. Sure, suta. Diyon na ading ko. Adda madlaw mo kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada man ng bilen. Sumanil pundamatan. Awan lakit, jay cellphone da timulmulong lunganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas ide akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre da iti cellphone da. Apay akas lang na adik da nga cellphone. Wano agi games da. Saan samad? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Aywanan niya. Pasaray makitak ita nga umis-isam kat no kas di nga cellphone da. Ang asino nga tangay ti katitex da. Day, nagpapukis ka magmanang pilang. Weng, tada ka dit ko itang aldaw. Kaday, nukas ta. Adamat tanubyaw manang. Weng, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibaga. Secret pay laeng. Anya? Agpadat ang arod amakidate ita. Adam ka dit mau. Wun, ngam intun malumpay. Isumalaan nagpakulot ka manen Itangag siya pa kanya. Isu nga umuna akon amakidate. Ala, enjoy man ang pilang. Ulitak pilang awan ko mati pangipagbagam iti may papangkalata. Tadyak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alam na lang niya dyan. Di na ngaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Diyak ambo man iti dayja ka nakaman. Namin arwa ngaminan analukaw. Suwadi nang kaya't makinayata manain. Anya, di ka madanagan. Kadi kan tulukwain sutaw. Kakaiso na nakasarakak manen iti juwa. Paluspo sa kiday. Hintang nga mga nang, mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang awang kwartak, sa anak mga agpinpensyon. Saan a problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mutan manang, nalpaskan anak kiday. Wen, mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumuar ka kadimatan. Una, tainak man mat makiday. Nanamak man mat ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Enjoy ang mat Wala, enjoy ang tamina. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Okay lang. Awan problema, Mina. Napanak pa nga nagpapukis. Nay, nagpakalbo ka mo ang agpaisawn. Pati tay na rubber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusang matang. Wala, tapno preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka matag. Magbagay mo, takulot mo, Ay, thank you, para kun kaday taakulot ka. O, anya, inta ka di mga Ay, anak. madamdama pa. Nabsuga pa. Inta pa'y laag pag napagnay, Jemol.
Ag-shopping ta ko ma. Awang magkwartak. Sa anak mga aming agpinpinso. San akas king ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malain ag shopping, gatangan tati kayat na. Ay na, nakababain Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam, taagayan ayatan, agasawatan iti mabiay. Basta ilimot na pa'y latilasyong taawan. Awang kumati pangibagbagaw. Wen, danag mo na yan. Imbagak nga danubyaw, ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day, nga oray anyan mapaspasamak. Awan to kumati pangibagbagam iti maipapangkadata. Wen, promise, Soto my love. Ay na. Ay na. At pada ta abalikid mina. Saan kakadimot ang makaturaw akas kanya? Saan nga ron manang pampanunutak ti boyfriend ka? At pada ta, pampanunutak mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome ka day. Saan? Small, dark, and handsome. Saan ang natayag? Ala, uray jay boyfriend ka. Saan mo't laan natayag? Agad kadakkel kami laan. Aya, manutawon na ngay. Inauna iti talo at tawon ngam siya. Ha? Ala, pati tawon. Agpada da. Unaw, nalukmag ka day. Nakutong, unaw katamtaman. Nakutaw, ngamdakkel ti tiyan na. Apay ngay, agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay, kalbo ka day. Ay saan man? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat. Sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Anya! Ne, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kang kalugong yung rin. Why, inuligalo na. Asino hanggang? Isuga. Basta, adda nang regalo. Sana on, adamang regalo. Ay, Juan, kaano nga gawid kayo? Tagurdirak iti daing ayawid yaw. Ay, sanak pa'y gagawid ka na kaan. Di tulak pa'y lang. Para, dak pa'y nalpas nagbakasyon. Ha? Sige nga, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damagit ko malaang no, nagpension kan. Pan, kaalalak laeng itay. Pumarta nga rin intong bigat. Update ta. Sigay, agsapa ka day, wano malam. Urag sapa. Kung agawid ta masapa, tada pa pa nakitumalaw. Sigay, si katimbakaan mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpensyon ka? Wine. Akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Di kamay lang ko matikay kung ibagakan ka. Saka mailiwa maringgeng ka. Malam Wan, sa ada pa pa nakitiag sapa. Sige, si katimatungpal, sute. Manang Pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day tao. No kayat mo, agpinakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akayat tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay. Ala, agpada da iti nubyok, manang. Ilimlimid mi mutlaeng ti relasyon may, taparitan da ngamin amakiin na yat. Anya? Alan kita day taladawan, takitaem mo ti ladawan ti nubyok. Sinigawat ko la day jay aladawan na, di na kayat nga ited ngam pinilit ka. Ha? Sige. Agpin nakita ta nga road, mina. Ngam agkarika nga awan pang ibagbaga Wen,
uray si kamot agkari ka manang para kadatalaang adwa day taon. Way, danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak ititalaw. Taggidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo. Paday ta. Ha? Ni Soto, ti boyfriend mo, may na. Manang! Sika! Ni kadimot suto tinubiyam! Katwang! Apay kay! May siya lalaki tinubyo, tamina! Ayan niya, Uncle Maurong Kilyaw! Ay, nagawid din dyan lugar da na. Tapi nagawid da antik na asawa na. Anya! Asawa? Nukasta! At asawa ni Uncle Mo, ama ng lilaw! Saan abalo ni Uncle Mau? Saan na? Nakasarasaran ta ni antay. Anya! Ha! Talaga gayam ama ng lilaw dayjay nga ulitag Mau! Singirat dagiti nagasgastos ko kan kwada! Ay, uray siya mo Singirak ti awanan bay na lalakay. Apay? Anya tinaramid na uncle ko kada kayo, nana. Ay na, nag-araramid kayo iti sakit ti ulo yun, nanang. Auntie, nagkuna nga na maki-boyfriend kayo iti saan yung amam mo. Awanan ba inday jay? Isumot lakas taunay apa ng bilin na kanyak. Ajak kano ibagbaga ti may papan iti relasyon may. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak Pinamati nak ti lukaw. Naimbaglakit day. Tajak insuko ti kinababait kan kwa na. Nga uray kaskasana. Uray siya kabit Uray balo Diyak magkayat nga erok maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa ng kidday, wano nang pasablog kada kayo. Mamati kayo matadagusan. Nawatan nyo. Wain anak ko. Wain ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam na boyfriend kami pailaang. Iti saan ang nagbayag na damag mi na stroke kanon ni Soto, kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnaakan saan una yan ang makasao. Dahil tangarod, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, Mina. Awan ba't dakes na kat, no maki-boyfriend kayo iti kabsat mo. Tagpada kayo mat anawaya, tabalo kayo mat nga rod. Tatay ko nada nga rodan, awan innubingan, linakayan, wano binnaketan kan ni ayat. Iso na laeng, ta nakatumpong kay matitilakay, mananggon daway, ananggon daway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no dadduma. Panagbidot, apakadawan, iti adal, wendo leksyon. Bueno, papagayam ditaan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wano in your nose para iti script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo.